Guys niya ta. Kis sa banat tuya ni malok ta ti rabong taulo mong guys. Sumulsul po lang, sumulsul po. Kasla ka la uong. Makikita lang nga rabungan na pinagkaroon tayo kayaw. Nga kayo lang natin tayo malok taulong tagbalaw kan. Padi ka man naman ang Andres. Nakapudpudot lang ti ulom. Ang pwede nakapagbigyan ni Manang tirabahin. Madiak sana yung awan marabas ko. Lakalakayanan niya talaga. Lakalakayan na akong Pa pay-asawa. kailangan pa ipapogay ah. Kawan, Gula amin. papogi ka magkanya Kasi nga na. Ay, Halinin na at magsaya Dahil ang Bakat Andres ay nandito na Kwentong katatawanan na may kalokohan Yan ang kanilang samahan Talagang pampawala ng stress Pag nandidyan na si Bakat Andres. niyala. Apay ito yung mat naturugatin na lalaki. Nakalawalawaan niya balay da. Yo. Ni, ala. Apay kasto yung mati history natin na lalaki. Puno matibol dito yun. Pagod ba di makaasawa? Hindi mo't na umutog ni. Naghilig mo't gayam ni. Ni, nakadado. Diyos ko Lord, apay gusto yung nagado ni. Ni, ala, nagkaro. Hey! Ni, ay! Ni, punay na, ado na ito yun ni. Tuyan na pa. Pagsaman tama natin. Hala! Hala! Bye. Hala! Ano naman nakita mo? Sika Basta! Napunpun mo ti kuha na ta sa lipon mo. Te. Ti kuha! Ti board! Is dyan! Bang pakilamera ka nga talaga. Punpun mo ti history mo. Pangarad ko Hindi ka makasasawa. Hindi ka makarad ko Nanangakwa. Maburo ka kwa. Kakwek tangiwa mong kay. Dito mo sa doon. Ano na? Makasawa! Kung nagilig ka matikasta. Kaya nga sa manikit kitam. Ay, cellphone mo gamin. No, kasi ka. Abay. Hindi man tarta ka muna. Panunot mo na. Sika Dagay mahilig mo kasta Lalaki natural lang. Okay. Ano, pinagkunam kanyak. Kanak no, arak lang data panunok mo. Pwede pwede mitano po na arak Alangan dila ta arak aglikaw ti biyag kaon. Ang pangarap ba di ka pag-asawa? Ganto na ta ka di. Mamit ka palang tikasta. Asawa na kawinan. May makasasawa kan. Yun, nasawa na. Nagalanganing gamit ako. Napay mo. Nagpik sa tamam. Umayos sakto, no? Yung pa. Nung inasawa na. Umayos. Yun, naayos mo Nagado ti namok ang kasta. Aging gana damdam mo lang. Naragsak da. Tapos ti Yan? di bumayag king sinadamo lang. Hindi ba napadasan kinya? Dim kaya ti forever long lasting relationship with me ba? Forever and lasting relation. Apay, anong road ka mo? Dapat kas Jimay. Kawan. No, siya lang di majawam. Siya ti maasawam. Ti damag. Na. Nung nag-asawa, tumal na nga tabiyag ko. No, lalo nga gumulong. Kung tumal na, lalalo no siya ti naasawam. Tumal na, tibiyag mo. Madikan to agin inuman. Kit ka sana nga tayo kursunada na kaji gayem ko. Sino man nagayang mo mo? Basta, iretok-tokan niya man dyan. Sika lang kayat ko. Nice. May tayo natin kinubas si Tajan yung kanya. Paisa? Uy, nurayam lang. Sino nga tama ata? Siyempre, surprise ta no ako. Exciting. Nice. Di ba, nagmetikas tayo? Exciting. Talaga? Oh. Lakay? Madiagin na dayo ti tawin me. Mas sweet kanya ajay. Nagaggagay. Man-manong agin inom. Yan nalaplapsat ka mat.
Lukin na. Abay katawa ka. Madi, gawin di TikTok ka dyan, in TikTok ko pa ya dyan, tas intag ka pa. Kita am gawin di TikTok mo tantumot ko, boy-boyam ti. Kita mo ta dyan, intag ko kanya ma dyan. Basta. Nakaingim na lapsat. Ni ba ako, no? Timan ba ako? Bro, tao to. Pati di TikTok ko. Mabagay naman Wow. naman. Intag ko dyan, kanya. Kita mo to. Napakit arte ka man yun. Ka, berbero kong kangarod. Awan ti makan. Naibusin. Ha? Ang burger ta ulit? Awang nga rodain. Natangkin sama ate, mabaling pa na ta. Guys niya ta. Kisi sa banat tuya ni malok ta ati rabong taulo mong kahit. Sumulsul po lang, sumulsul po. Kasla ka la uong. Makikita mo lang ako nga rabungan na pinagkulam tayo kayaw. Nga kayo lang atin tayo malok taulong tagbalaw kan. Padi ka man tamanukan, Bryce. Nakapudpudot lang ti ulom. Ang pa di nakapagbigyan ni manang tirabahin. Hoy, for your information bintong. Ni manang mo ti kumalkalbit kanyak. Madi nga sakti kumalkalbit. Tandaan na mata. Puyot kamot lang yung manukan, Bryce. Wan, puyutak. Kaya mo puyutang ka na may salat ka taipel. Apay, ano mang gamin tarabungain? Tinakaw mo man yung siguratan niya, oh. Kisi sabam, rabong lang, takawag pay. Adda mo laming nga rabong di balay. Kaya mo nga ipakul ko talaga kanya matin, talumot nung guys. Mabaling ko nga dawatin lang atang manukan, Bryce. Parbari nga pangayayok ni mama ko. Rabong pangayam kini mamam. Baka ipakul na pa'y tulo matoy. Nagado nga iregalom, pangayayom, kastipay. Yawid mo kano kaya mo. Kaya mo nga idugsol ko to tiyan mo pa yatoy. Nagkarkarigata di kasi itan tapos dawatim lang. Oh, tamadig sakit tinakam ko kanyam. Yawid mo, ilingtam. Tapos irama mo tabo tagong mo. Nay, nay, nagbasitabo lang nay. Lipak lang kang kart, nagrigat ko yung nag-ara, dawatim lang. Apa naman? Jay lang sumunod ka. Madi ah. Bakit ako perabong ta? Tagal ah. Ay, kisa bang, agawid ka pala di pala yun. Di. Tang nga talagan, baka di makipinagkita di upper ka nandis ka pakasakasta na yan. Kurang pa'y garda ay. Kisa bang, kaya mga lumakot ka na garudan. Kisa ba na to yan? Itiring mga paspasyarak. Ay nati ko Mahit nga pagpasyaran. Ado mo pagpasyaran. Kaya mo, apan ta jay kwa? Sagada. Sagada. Wan. Just jay. Nakabanggadyayan. Wan. Yeah. So nga rin pasyar ka mo ayun dyan. Nantiwalag kanya. Ay ma! Libre na ka, akong korta. Baga si ka tayo makapasyar. Kaya garo, baka paspasyaran nga rin nga magta-budget ko nga rod. Kaduang ka lang ko maka. Hindi na ka pa sinapol. Sino magsapol ka? Kinimanong mo, baga nanto pangentanan ka de. Ibaga kayo kwa. Nagawid ako pa ng jay bagyo, di ba? Yeah. Ako jay bagyo talata pa no. Pati mo din nga rarami din kanya na, ulbud ka. Gawid ako bagyo talaga. As dogon. No kwa. 18. Gawid ako bagyo. Sumurot ka? Mamiss na man ng ton. Apay matay kan? Gawid ako jay bagyo mata. Hindi ko na mamiss ka. Apay matay kag sublight. Sugli. Oh, subli ka pa mga. Dapat aji ko mga 1 year ka jig. Tanong na bayag. Bayagon. Tanong mailiwan ang apir mi kanyam. Jay? Kasi dahil ano ka, ano nabayag ko nga madi makikita di tao, mamimiss ko ano nga apir mi. Sige, padasok to man. Nung inaldaw ko nga makikita di tao, mabibista ano ka. Jay? Di mabis-bis ka kanya? Uy, Gusto ka mo. si ka madi ka mo matiropak, at nataropak, makikita mo daw yan. Siyempre, baby back ka. Tuktop man, nung sarsara mo nga, visit ak tiropak ko. Siya madi. Waman in labak. Alala to ni. Ano ni barbas mo? Gwapo ka ta barbas mo. Kanada. Nakmat lang. Ka maahitan tata? Di kayat, madiak sana yung awan marabas ko. Kas lakalak-lakayanan ni talaga. Laklakayan na akong Apay, asawa. kailangan pa ipapogay Kawan. Gula amin. Papawagi ka magkanya Kasi nga na, Man. apa yan anak?
teenager nga agpapakit pa lang babalasang ita. Ay, sumayat. Mm. Kasi ka no, nagpapansin kan sa mayitain. Nana. Kung nada lang ang di tao nga wanti mapagtungtungan daw. Jai? Nanyangarod ngayon ay. Ampun, marami daw. Ano ka ta? Ano marami lang ta? Tertag pansitin. Hindi na. Jay, kalibungan na yung masaya pansitan da Jay. Ay, so? Uy, Ilibre na ka. Pag-drive ka lang ng motor. Tapos ilibre na flat pa. ang da kortamitan. Awan dala. Kayak lang. O sige, sagot ko tatan, maminsan sagot mo mita. Ay, nasumahod. Tangan din. Awan isurutan Baka damadala ng tatak isurot ko manon. Kino sino masabat ta kay awisim tamitin Madin duwa tatak sa nagdate nga ron.